Pabiling kita sa pagbarog mga kaigsunan, samtang kita mag-aampo. Tinood ka na, O Diyos, nga ikaw dalaygon. Kaya tungod ka ikaw maayo kaayo buutan sa mga kinabuhi. Gali, O Diyos, walay makalabaw diha sa imong gugma. Kaya tungod ang imong gugma, adunay gahom, aron sa pagluwas sa mga tao. Yato mga tao, nga imuhang gigugma pag-ayo. O mo na kami, O Diyos, ani-ani ini nga dapit. O dili lang kay sa makatawhan ni mo, O Diyos, nga niya nga dapit, O Diyos, negatigom. Kundi lakip na usab Ginoo sa mga katawhan, sa among makaigsunan nga naakaroon sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan o dapit man kung asa sila karon na himutang Ginoo. Ania kami nagkahiusa aron sa pagsimba nga na kanimo. Kaya tungod, O Diyos, ikaw maayo kaayo nga nagluwas gani kanamo. Nga pinaagi diha sa imong mga labod, kami na nga ayo diha sa espirituhano nga bahin. Nabanhaw, pinaagi sa imong mga pag-antos o pinaagi usab diha sa imong kamatayon, Ginoong Hesukristo. Muna Ginoo, angayan ka nga among pasidunggan, among pasalamatan sa walay katapusan. Kaitog kami, imuhang hinimo. Sadiyang kami nakasala, Ginoo, diya sa mga tubangan. Imuhaga pumigi na tagaag pagtagada. O kami imong gipangita. O sadiyang kami nakaplagan ni mo, Ginoo, nalipay kapag ayo. Umana kami, O Diyos, naglipay usab ining kagabion, sadiyang kami nagasimba. Nagadaay gana kanimo. Uban sa makanghilan, naging uban usab gani kanamo. Salamat, Ginoo, nga ikaw padayon nagapamuha sa tagsa na mo ka mga kaugalingon. The Holy Spirit touch our hearts and our lives. Thank you so much, Lord. That is why dining mga pulo nga amo madungog karon. Salamat ikaw pabilin nga makiistorya nga ni kanamo. Makahatag kini, O Dios, og mga pagbadlong, mga pagpahinumdom nga ni kanamo. Aron sa diin, O Dios, adunay paglambo ang among espirituhano nga bahin, Ginoo. Ang among pag-ila, adunay paglambo. Ang among paghigugma nga na kanimo, Dios, adunay paglambo, Ginoo. Kaya dili mo gusto, O Dios, nga kami magpabilin kung unsa kami karon, Ginoo. Ug mausab ka na among ginatinguha, O Dios. Adunay pag-upgrade dinaa sa espirituhano nga bahin. Among matagusa. Dalaygon imong pangalan sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang kadungganan kay mayaan. Mga pagpasalamat. O diha lamang sa among pangalan, sa imong pangalan, malabaw sa tanan. Diha lamang kanimo, Ginoong Sus, ang tanan. Amen and amen. Magapanglingkod kita mga kaigsunan. Nasayod ko, o ang tanan, matagusang may nandamo na gyud nga magapamati sa pulong sa Ginoo. Andam na ba ang matagusa? Inara gud imong katapad nga andam na ba kay igsoon magapamati sa pulong sa Ginoo? By the way, sa tanang mga paminaw karon ha, sa tanang mga nagapaminaw o sa mga nagalantaw karon sa ato ang live streaming, maayong pagpaminaw ka natong tanan o maayong pagtanaw. Ha? And syempre, happy birthday po di ay sa ato ang usa sa ato ang mga kaigsunan diri ato ang usa sa atong kauban diri usa sa ato ang kauban dinhi staff diri sa Eagles Ministry Crusade. Pastor or Evangelist Roger Tolentino. Okay? Happy birthday kanimo, Pastor. Labi na pod kang Sister Laika Granada, kaubanan sa among church, and also to my buutan nga Mother Juanita Canaris. Happy birthday to you, my mother, and happy Mother's Day. Okay? O labaw sa tanan, atong ginaknowledge sa pangalan sa ato ang Ginoong Hesukristo, nga nini kagabion nakig-uban ka nato. Amen.
Ha? Ang atong Dios nga atong gialagaran mao kini ang tumong o katuyuan nga numianhita. Kay tungod sa ita nga ania siya nakig-uban kanato. Ha? Dalaygon ang iyang pangalan mga kaigsunan. Muna tako siya nga atong pasidunggan ni ining mga orasa. So kung aduna kamoy mga Biblia nga inyuhang idala din karon, labi na po sa mga kaigsunan nato karon nga nagapamati sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Kung aduna mo'y Biblia, atong abrihan ang atong teksto diha makita sa Proverbs chapter 30 verses 24 to 28. Or sa Bisaya pa, panultihon, kapitulo 30, mga bersikulo 24 ngadto sa 28. Ato kining basahon mga kaigsunan. Sa kalibutan may upat ka gagmayng mananap, apan abtik kaayo. Ang hulmigas, hinay sila apan nagtigom silag makaon, panahon sa ting-init. Ang makuneho, dili sila kusgan apan ato ang magpuyo sa kabatuan. Ang dulon wala sa lihari, apan kanunay nagpanon sa ilang pagpanaw. Ang talo to usab sayon mo kining kuptan, apan makita mo kini bisan sa mga palasyo. Ang Dios magadihog og mga panalangin gani kanato. Pinaagi diha sa mga pulong ining kagabion. Mga kaigsunan, mao kini ang makahuluganon kaayo nga panultihon ni Agor. Nasayita nga ang nagsulat sa panultihon o Proverbs is si Haring Solomon. Pero kini nga mensahia is pulong kini gumikan nga nakang Agor nga gi-collect ni Haring Solomon. Ha? Nindot kaayo nga iyang gisulti dinaa nga adunay upat ka gagmayng mananap apan abti kaayo. Mao kini atong tema ha mga kaigsunan. A little weak, but there's a God to take refuge. A little weak, but there's a God to take refuge. Gamay ug huyang apan adunay Dios nga kaduulan or kadangpan. Amen. Ha? A little weak, but there's a God to take refuge. Atong tema, klaro kayo makaigsunan nga is a conjunction of contrast nga from negative to positive, from powerless to powerful, from small to greater. Diba mga kaigsunan? A little weak, but there's a God to take refuge. Namatikdan nato mga kaigsunan diha sa maong mensahe sa ginaingon pa ni Agor nga adunay upat ka gagmayng mananap apan abti kaayo sila. Ngano kini nga mensahe ang makaigsunan nakasulat sa Biblia. Unsay anaa ni ini nga mensahe nga makahatag kanato og tabang. Unsay anaa sa mensahe ni ini nga makapapukaw diha sa tuang mga pangunauna. Why King Solomon, he collected this message from Agor. Siyempre mga kaigsunan, basta magisgod ganitag mensahe sa Dios nga nakasulat sa Biblia, dako kay nagtabang kanato. Amen? It's very, very
importance ang mensahe sa Ginoo. Obviously, mga ka-eagles, sa nabasa nato og nadungog mga kaigsunan, upat kagagmay mananap. Apan abti kaayo sila. Yan na makita ba, no? May numduman nato, nga bisan sila, gagmay kaayo, apan abti kaayo sila. Og hapod nato karon mabalik din na karon. Ang atong Dios nga maoy nagbuhat kanato, the creator of all things, nga bisan sa pinakagamay nga mga butang, ang Dios naghimo niya na. Hangtod sa pinakadako nga mga butang makaigsunan, siya ang nagbuhat niya na. Balas man na, siya ang nagbuhat niya na. Amen? Maingon man sa dagkong planeta makaigsunan, o sa raghapon na nagbuhat, ang atong Dios nga labing gamahanan. Mga pagpukaw kini kanato makaigsunan, daw sa diin atong mahinumduman nga ang Dios nga atong gilagaran, gamhanan kaayo o dako kayo ang iyang pagigugma kanato. Kay bisan gani sa magagmay kaayo nga mananap, apan iyang giampingan o iyang gitagaan o kaalam. Ikaw pa kaha ako kitang tanan nga iyang gipakamatian. Amen? Jesus Christ said in Matthew chapter 6 verse 26, tanawan ninyo ang mga kalanggaman, niwala sila magpugas arong ilang anihon or ilang tigumon diha sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit, dili ba mas bililhon pa man kaayo kamo kay kanila? Munang ayaw kamo kabalaka. Kay kung ang mga langgam giatiman sa iyong amahan, unsa nakaha kamo? Amen? Walang gikinahanglan dili kita dapat magkabalaka. Gamay ug huyang apan adunay Dios nga kaduulan or kadangpan makaigsunan. Sa verse 25, unang atong pag-isgutan kining hulmigas. They are slow, but they are wise. Ang hulmigas, hinay sila, apan nagtigom sila makaon panahon sa ting init. Wow. They are slow, but they are wise. Makita nato ang mga hulmigas makaigsunan, gamay na jud kaayon na sila. Pero nganong kamauman sila? Kung unsay ilang dapat nga buhaton para mabuhi sila. Our Creator is very amazing. The amazing Creator of all creators, mao kana ang imong gialagaran ug akong gialagaran. Ang mga hulmigas nganong magtigo man silag makaon panahon sa ting-init. Nganong wala man gisulti ni Agor dinia nga magatigom po sila og pagkaon sa panahon sa ting-ulan. So obviously mga ka-eagles, nagatigom ang mga hulmigas sa panahon lang sa ting-init. Nagatigom silag makaon. Siyempre mga ka-eagles, na makuha dayon nato ang punto ni Agor. Nagitagaag kaalam usab sa Ginoo kini si Agor. Ang point o ang pagpasabot dinhi karon makaigsunan, siyempre ang mga hulmigas gagmay kaayo o gaan kaayo, kay kung mugawa sila sa panahon sa ting-ulan, lagmit nga sila mga anod mga kaigsunan. Amen.
Muna nga ang hulmigas, bisan sa kagamay na kaayo nila, pero kamao sila mo protekta sa ilahang kaugalingon. Para dili sila maunsa. Muna nagatigom sila makaon panahon sa ting init, aron sa panahon sa ting ulan, dili na sila manggawas. Amen. Aron dili sila mapadpad, maanod sa lagyo nga dapit. Manago na lang sila dinaa sa ilang mga balay, ilalom sa kayutaan. Dili na sila maunsa, kay tungod kay ana-ana sila'y pagkaon nga ilang gitipigan o ginatigom makaigsunan. Amen? Pagka malamo na lang dyan ni ining mga hulmigas, makaigsunan. Ang mga hulmigas, gihimo usab sa Dios. Magamay man na nga butang, mga natong giniingon, balas man na, isa lang ka balas, gamay na dyan kayo na, ang Diyos naghimo na na. Planeta nga pinakadako, Jupiter ba? Ang Diyos gapon naghimo na na. Our God is amazing God. Ano mabalaka man itong makaigsunan kung na doon natin mga pagkinhanglan. Nga kaya man sa Diyos buhaton ang tanan. Amen? And take note mga ka-eagles, mga kaigsunan. Brothers and sisters in the Lord, nasayid ta nga ang atong Diyos nga atong gialagaran, dako kayo. Gali, anaa sa nagalantaw kanato, diha sa kahitasan. O gali, mura putag hulmigas kadagko na, kagamay. Let us open our Bible in Isaiah chapter 40, verses 21 to 22. Isaiah 40, 21 ngadto sa 22 mga kaigsunan. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo, sumala pa sa gisulti ni Propeta Isaias, wala ba kamo mahibalo o makadungog o wala ba'y nagbalita kaninyo bahin niini? Sukad pagayod sa sinugdan? Wala ba kamo makabalita? Diyon sa niya pagtukod ang kalibutan? Ibuhat kini sa Dios nga naglingkod sa iyang trono sa ibabaw sa kalibutan. O ang tao sa ubos daw mga hulmigas lamang. Take note mga kaigsunan. Hinumdumi, murat hulmigas kagamay. Pero ang pinga niya ang katong tinuod o pinakagamay na jud nga hulmigas. Amen? Inana kagamhanan ang Dios nga imong gialagaran. Dili ba di mo palakpakan ang imong Dios? Nga bisan sa kagamay na nato mga kaigsunan, gamay kay tagbalyo diha sa iyang atubangan, pero iya tang giluwas pinaagi sa iyang kamatayon. Muna mga kaigsunan, atong balikon, huyang manta. Daw sama sa mga hulmigas. Gamay manta. Apan, ayaw kalimti nga doon natay Diyos nga kadangpan. Diyos nga dako o gamhanan mga kaigsunan. Nga andam mutabang. We are little and weak. But there's a God to take refuge. Amen. Unsaon nato pagduol sa Dios? Unsaon nato pagdangop sa Ginoo? Para ang Dios haduol pud kanato ug maminaw sa kanato. Siyempre natay buhaton makaigsunan. Daw sama sa mga hulmigas, nagtigom og makaon nila panahon sa ting-init. Maupo kini ang atong pagabuhaton. Kinahanglan magtipig kita kanunay, magtigom kita kanunay,
sa maong pagkaon sa atong makalag, nga maong pulong sa Ginoo, mamalandong ta kanunay sa pulong sa Ginoo, magbasa ta kanunay sa pulong sa Ginoo, daw sa ingon niya ana, nagatipig ta sa atong mga pagkaon, aron sa panahon, sa ting-ulan, sa mga problema, pagsulay, mga pag-antos, nga muhapak kanato mga kaigsunan, dili ta maunsa kay puno ta sa pagkaon nga maong pulong sa Ginoo. Amen. Panahon sa kaguliyang kawaladon, dili ta maunsa. Amen. Kay ana ang pulong sa Dios nga kanunay nato nagagiya sa tanang adlaw, sa tanang panahon. Unsay giingon dinaa sa Matthew chapter 7. Mateo kapitulo 7, mga bersikulo gikan sa 24. Sa gingon diha mga kaigsunan. 24 ngadto sa 25, Mateo 7. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini, may sama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, o sa dihang bibundak ang ulan o bibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak o mikuso-kuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Nagiskot si Jesus Christ dinaa, may tungod sa iyang mensahe nga kato nakadungog sa iyang mensahe o nagatuman niini. May sama siya sa katawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Dili nanday ay kutob sa pagpamati, kundi kinahanglan tumanon pod ang pulong sa Ginoo. Inem katapad, tumanon nato ang pulong sa Ginoo. Kay may mong kawang makaigsunan, kung nagapamati ta sa pulong sa Ginoo pero wala application, wala may tabo ni ana. Amen. Useless ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang punto nato diri ang makaigsunan, aron kita manggialamon sa kanunay, aron dili kita maunsa panahon sa mga pangsulay, sa ting-ulan, baha o bagyo bang makaigsunan, gikinahanglan magtigom kita kanunay sa iyahang mga mensahe o pulong. Daw sa diin, aron ang atong makalag, dili kahutdan sa pagkaon, diha siya mapulong. Ha? Gitagaan ta sa Dios og saktong kaalam. Take note, gipakamat yan mangganita niya. Wala makaigsunan, mabuhat jud nato na ang pagtipig sa pulong sa Ginoo. Ha? Kung ang mga hulmigas gamay kaayo, so gali makaingon ta asa man ang ilang utok diini, ibutang. Pero nganong kamauman sila mo protekta sa ilang kaugalingon? Nganong kamauman sila magtigom og pagkaon panahon sa ting-init? Unsa nakaka ako og kita makaigsunan? Amen. Nya iyang gipakamatyan, kamao jud ta. Unsay dapat natong buhaton aron kita manggialamon sa kanunay, gikinahanglan nato ang pulong sa Ginoo. Jesus Christ said in Matthew chapter 4 verse 4 that man shall not live by bread alone but by every word out in the mouth of God. Wala atong makalag gikinahanglan na kinahanglan og pulong sa Ginoo. Slow but wise. Ngano nahimutang magialamon o malamon makaigsunan? Because there's a God to take refuge. Dios nga atong kadangpan o kaduulan, nga kanunay kanato, nagatabang, nagagiya, o nagatudlo unsay dapat natong pagabuhaton mga kaigsunan. Amen. Ang hulmigas, gagmay kay sila,
Hinay, apan maalamon sila. Ikaw usab, kita, gamay man kaita, apan nahimutang maalamon, tungod ang Dios anaaman kanato. Amen. Basta mahimo lang yun ta dapat nga kanabitong sa tanang panahon. Adun natin pagtahod, adun natin pagkahadlok sa Dios, because the fear of the Lord is the beginning of wisdom. In Proverbs chapter 1 verse 7. Amen. Pero kung wala tayo kahadlok sa Ginoo o pagtahod gana kaniya, walay kaalam nga may tabo diha kanato. Amen. Ikaduha makaigsunan atong pagaisgutan. In verse 26, kining mga kuneho. Ang mga kuneho dili sila kusgan apan adto ang magpuyo sa kabatuan. Not strong. That is why they relies on rocks or relying ngadto sa mga bato o kabatuan ba makaigsunan. Tanawa ha? Dili sila kusgan. Mo maning ko ano mga rabbit kaning kuniho. Ha? Dili sila kusgan apan atua nagapuyo sa kabatuan. Paganindot alang yun, no? Nganong ang mga kuneho mo tago man dinaas sa mga bato? Nganong anaa man sila dinaas sa kabatuan? Siyempre makaigsunan. Huyang sila ha? Dili sila kusgan. Lo sa ato pa makaigsunan, mo nang namutago sila dinaas sa mga kabatuan, aron dili sila makaon ni ato mga dagkong hayop, pwede kaay mo patay mo kunis-kunis gana kanila. Wala sila ikasukol. That is why aduna sila wisdom nga gihatag sa Dios gana kanila aron nga kaya nila protektahan ang ilahang kaugalingon. Pinaagi sa pagdangup o pagsalig nila ngadto sa mga bato, mutago sila aron proteksyonan sila. Amen. And they are satisfied nga nagpuyo din na sa mga bato. Adunay pagkakontento. Mga kaigsunan, not strong, they are not strong. That is why nagaduol o nagaadto sila dinaas sa mga bato aron maproteksyonan sila. And they are also satisfied nga nagpuyo dinaas sa bato o mga bato ba makaigsunan. Now, makuha nato ni ini nga mga pagtulon-ana, dini ikaduhang gamay nga mananak, nga maong kuneho. Siyempre mga kaigsunan, ikaw, ako, kitang tanan, huyang pudta. Dili ta kusgan. Amen. Dili ta kusgan. Na ibang mga tao nga hambugero kayo. Daghan man jud na, realidad man na nining kalibutan na. Nga manghambog dayod nga tungod kay dato sila, makaya na nila unsay gusto nila nga pagabuhaton, unsay gusto nila nga paliton, mapalit nila. Wala na sila nagsalig na sa Dios. Apan kita nga nakailak ang Ginoong Hesus Kristo, kita nagadangup o nagadol diha sa bato nga mao si Ginoong Kristo. Amen. Nagaangkon ta nga kung wala si Ginoong Kristo, dili jud ta magpadaugon. Mapildi jud ta sa atong kaaway nga maong yawa. And Satan is like a roaring lion. In 1 Peter chapter 5 verse 8, unsay giingon ni Pedro dira ama kaigsunan, unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8, pag maigmat og pag mabinantayon kamo, kayang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nangulob nangita og tukbunon. Mga kaigsunan,
Kung magsalig ganita sa atong kaugalingon, lagmit mapili jud ta makaigsunan. Apan kung kita nagadangob ganha sa Dios, nga nakang Ginoong sa Kristo, nga ginaangkon nato kung wala ang bato nga mao sa Kristo, ginaangkon nato kung wala siya, dili jud ta mabadaogon, makaigsunan. Ang Ginoo sa malipay na og andam sa nga mo protection kanato. Mutabang Diyos ang gani kanato makaigsunan. Amen. Balikan nato ang Matthew chapter 7, verse 24. Nagisgot diraa og bato. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong isulti, og nagtuman ni ini may sama sa kamalamong tao nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Meaning to say, we need, makaigas, makaigsunan, nga kinahanglan ang atong pundasyon, ang atong pasukuranan, mao ang bato nga mao si Ginoong Hesukristo. Aron sa diin lig-on ta og dili ta madaog sa kaaway. Atong hinumduman kanunay nga aduna tay kaaway nga nagapanglibot-libot kanato daw sama sa leyon nga andam mutukob kanato. Kung dili ta moduol nga nakang Ginoong sa Kristo, matukob jud ta sa kaaway. That is why ang kuneho makaigsunan aron nga dili sila madaog o mapildi sa ilang kaaway ni ato mga hayop nga mas dagko pa sila ha. Muna nga mutago sila dinaa sa mga bato aron dili sila mausap kini ang atong pagabuhaton makaigsunan. Kinahanglan nga mutago kita o kinahanglan kita kang Ginoong Hesukristo aron dili kita madaog mapili sa tong kaaway. We looking to Jesus, the author and the finisher of our faith, in Hebrews chapter 12 verse 2. We need Jesus Christ. We need Jesus Christ. Yan na kaniya ang tanan. O dili lang kay maproteksyonan ta makaigsunan. Buhat sa kaaway nga andam muguba kanato. Because Satan, in John chapter 10 verse 10, the death come to steal, to kill, and to destroy. Dili lang kay maproteksyonan ta sa kaaway, kundili sa dihang nagaduol ta nga nakang Ginoo sa Kristo, nahimo na butang satisfied. Sa dihang nagapuyo nga na kaniya, nahimo na tang kontento kung say anak nato, nagmalipayo na ta uban kaniya. Nahimo na tang mapasalamaton bisan unsay miabot kanato. Yan naka-apply din ta sa gisulti ni Pablo din sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Na inumduman nato ka ng mensahe. In all circumstances, we give thanks to God. Kung sa may anangan na kanimo, o may dangat ba, pasalamati ang Ginoo. Sa dihang antaw, o doon pagpasalamat ka na sa Ginoo, nahimo siyang kontento. Kung sa'y anangan na kaniya, pero ang tao walay pagpasalamat ka na sa Diyos, dili na siya kontento. Pero sa dihang, si Kristo miabot ka nato makaigsunan, nahimo na tang kontento kay si Kristo, anaa naman kaniya ang tanan. Amen? Praise the Lord. That is why, nganong kini nga sulat o mensahe in Proverbs chapter 30, verse 26, may tungod sa kuneho, dili sila kusgan apan natuan nagpuyo sa kabatuan, i-appeal o sulat din niya kay importante kay kini. Amen. Now let us proceed sa ikatulong mananap nga maong dulon makaigsunan. In verse 27, ang dulon wala sila'y hari. Take note ha mga kaigas. Ang dulon wala sila'y hari, apan kanunay nagpanon sa ilang pagpanaw. Ang dulon, ngamaning apan-apan makaigsunan, wala sila'y hari, apan kanunay gapanon sa ilang mga pagpanaw. Ha? They are united even without a king. Matingala ka, kung wala man sila pangulo nga nung magpanon man sila.
Imposible kayo. Mahitabo ba ang pagpanon o magkahiusa kung walay nanguna sa ilaha? Posible. Siyempre, nasa sulat to. Klaro kayo, wala sila'y hari apan kanunay nagpanon sa ilang panaw. Sa ato pa walay leader. Amen? Ha? Wala sila'y hari apan kanunay nagapanon. Mga kaigsunan, kabalo batanganong magpanon man sila kini. Bisan walay hari. Siyempre mga kaigsunan. Kaya tungod kay, musunod sila kung kinsa kadtong naguna kanila. Amen. Klaro kayo. Nganong aduna united nga mahitabo? Kay tungod kay, kung kinsa ganito naguna kanila, musunod na sila. Walay mahitabo nga nagkaguliya nga diri ko, dito ko, bahala mo diha. But they are united, mga kaisunan. Mga kaigas, there is power in unity. There is power in unity. Adunay gahom ang panagiusa. Siyempre. Kung daghan mo, dihang sa panahon sa prayer meeting, dako po ng mahitabo. Amen? Ha? Dako po og mahitabo. Diha po sa atong pag-alagad, mga kaigsunan, first of all, kung wala ta ma-unite ka na kan Jesus Christ, ang atong kinabuhi, bisan asa na lang ta magalakaw. Bisan asa na lang ta mag-aadto kung wala ta naka-unite kang Jesus Christ. Nakuha na to. Ang atong kinabuhi, daotan kaayo. Walay laing giuna-una, puro na lang yun daotan. O wala nakapaymuot o nakapasidungog na kaniya ka, wala man naka-unite ka na kang Jesus Christ. Pero kung ang tao na hiusa kang Kristo, kung sa gingon ni Pablo sa ikaduhang Korintos, kapitulo 5, versikulo 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away and the new has come. Amen? Ang tanan nga naiusa kang Kristo, na-unite nga na kang Jesus Christ, naiusa nga na kang Jesus Christ, bago na siyang binuhat. Amen. And siyempre, kung kita naiusa na kang Jesus Christ, siyempre, aduna po ka nato, anaan ka nato ang kinayahan sa panagiusa. The same sa itong gihimo karon, bisan og lain-lain taog karatula, pangalan dinaasa to ang mga kasimbahanan, na ay ginagmay nga mga lain-lain nga doctrine, pero nakaiusa ta diri sa Eagles Ministry Crusade. Amen? Ang mga dulon, wala sila'y hari, apan kanunay nagpanon sa ilang pagpanaw. Mga kaigsunan, gusto usab sa Dios nga kita adunay united. Adunay panagiusa sa matag-usan. Kaysa dihan kung aduna kita'y panagiusa, maayog yun ang dagan dinaa sa atong mga iglesia. Ya sulod sa atong makasimbahanan. Unsay hinungdan nga adunay panagbingkil dinaa sulod sa simbahan? Unang-una sa tanan kining garbo. Amen? Kining garbo. Kumusta tong garbo, mga kaigsunan? Mangutana daw ko. Kumusta atong garbo? Wala na ba? Or naapay na hibilin nga mga 50%, 40%? Siguro mga kaigsunan kay naapamanta sa atong unod, bisad og moingon ta nga wala na sa akong garbo, wala na ang garbo kanato, pero mugawas jud usahay kay naapamanta sa unod, pero lagilhay na ning garbo nga naa kanato. Kay nganuman, dali ra nato mabantayan, ato adeng i-rebuke ang atong kaugalingon, hoy, ayaw paginana. Dili na sa Dios.
Ayaw panginambog. I-rebuke dahil nato atong kaugalingon. Amen. Maunay usa sa mga inungdan. Nganong ang iglesia o sunod ba diha sa simbahan nagkaguliyang. Tungod sa garbo, patas anay na. Ako jud hawd kay ko mo awit. Oy, mas gwapo pa ko siya og tingog kay tungod kay naman ko'y pakulot-kulot siya wala man. O niya, buo kay na siyang tingog ako kay bugnaw, tugnaw. Tugnaw kayo ko, makatug jud ang maminaw sa kuha. Kaya ang tingog kay pwede kayo itipon sa baka. Mas hawd ko may keyboard sa yaoy. Mas hawd ko mo drum sa yaha. Mas hawd ko mo wali sa yaha. Mas dako akong nahatag nga tahay sa yaha. Tungod sa pride, mo ni hinungdan, nga dili na may muot ang Dios o magkaguliyang na ang iglesia. Ang sagingon din na ang makaigsunan, sa sulat ni Pablo, at uning paspasan makaigsunan, in Philippians chapter 2, maghihatago ni mga tawhana, kining mga katawhan din na sa Pilipos. Pilipos 2, kapitulo 1, ngadto sa 3, kay tungod kay nagpagamit oroy sila nga na sa Dios, nang hatag sila ngadto sa mga nagkinahanglan, pero pagpakitang tao na lang, tigpakarong ingnon. Muna nagsulat si Pablo nga na kanila, ingon si Pablo, busa ko nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo o nalipay kamo diha sa iyang gugma. Kung may panagiusa kamo diha sa Espiritu o may gugma o galuoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan o gunahuna o sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Kay nag-uol og nasubo si Pablo sa dihang nadungog ni Pablo ang mga problema diha sa Pilipos. Nawala na ang ilahang panagiusa, managsamang katuyuan, nga mag-glorify lang ang Ginoo. Kung dili, mag-glorify na ang ilang kaugalingon. Nasubo si Pablo. Ayaw ko mo pagbuhat, bisan unsa gikan sa hinakog nga katuyuan. Kung sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog, tawara ha? Pagpaubos, hinuon ka mo og isipa kanunay, kang uban mas maayo pa kay kaninyo. Pag tinabangay ka mo o dili kay kamuray o mauray inyong atimanon, ang tasagtagsa ninyo, kakaayuhan. Mas indot detong imuhading tanaw ng uban nga mas maayo pa sila. Kay kung sige kag appreciate sa mong kaglingon nga mas maayo jud ka kay kanila, pagpahambog na day na mga kaigsunan. Amen? Gikinahanglan aduna tay panagiusa diha asa sulod sa simbahan. Kaya nga naman, kung ang mga dulon, bisag wala silang hari, apan kanunay nagpanon, nagkayusa, unsa nakatanga, doon natay hari nga mao sa Ginoong Kristo. Nga mo'y nangulo ka nato. Amen? Mas hanay ang mahitabo. Nga doon panagiusa, kaya doon hari, nga ato ang pagasundon mga kaigsunan, pero nganong aduna may mga panagbingkil nga mahitabo di nasulod sa simbahan. Kaya tungod kay wala na nakatutok kana sa hari nga mao ang leader, pangulo nga dapat sundon. Wala na nakatanaw, nakatutok kana kang Ginoong Kristo. Kay iyang ginatanaw, iyan ang kauglingon nga maoy makita sa mga tao. Muna mali kay makaigsunan, bantayanan kaayo ang atong mga kaugalingon. Kung gusto nato nga malipay o may muot ang Dios gani kanato, gikinahanglan tutuki kanunay si Kristo. Amen. Palakpakan nato ang buhi nga Dios. Muna ingon ni Jesus Christ makaigsunan in Matthew chapter 16 verse 24. Og niya miingon si Jesus, sa iya matinunan, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglan dili sa magtuman sa iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus og musunod siya kanako. Kung gusto ta musunod nga na sa hari, sa ato ang pangulo o sa atong leader, nga mao si Jesus Christ, ikalimti ang imong kaugalingon. Amen?
tutuki si Jesus Christ. Amen. Inim katapad, tutukan nato si Jesus Christ. There is power in unity. Kaya tungod, ang Diyos nga niya kanato, gamhanan kay makaigsunan. And lastly, verse 28, mga kaigsunan. Muni ang last nga gamay nga mananap nga ato ang pag-isgutan. Mao ang taluto, okay? 28. Ang taluto sayon mo kining kuptan apan makita mo kini bisan sa mga palasyo. A little weak, manetong tima ha, but there's a God to take refuge. Ama taluto sayon mo kining kuptan apan makita mo kini bisan sa mga palasyo. Klaro kayo og tataw makaigsunan. Nga si Agor, sa diyan nasulat niya ni nga mga pulong og na collect ni Haring Solomon. Na-experience po niya nga makita niya ang mataluto diha sa ilang mga balay. Sayon kaayo makuptan. Og bisan gani ang mataluto, makita po din na sa mga palasyo. Sa ato pa, dili lang dahil sa mga ordinaryo nga mga tao, nga nagapuyo ang taluto din na sa mga balay. Ni atong mga ordinaryo nga mga tao, bisan pa di ay ni atong mga tao nga mga hari, nga nagpuyo din na sa mga palasyo. Ang taluto, anaa po din na nagapuyo. Ganahan kaayo ang mataluto, magpuyo sa balay. Amen? Ganahan kayo sila magpuyo ni Ana. O walay pili, bisan gani sa balay sa mga hari. Magpuyo, gihapon sila dito. Walay ulaw. Bisan o kuhito na nato ang mga taluto o butiki ba makaigsunan para lang jud nga mulakaw. Mulakaw ba na sila? Muhawa. Siguro mo tago man no itong kuhiton. Pero taon-taon mo balik ra gihapon. Ganahan jud kay sila mo puyo sa balay. Bisa kung saan ni mo discourage, pahawa, ano kay laing kay katanawon, mura ka o ka ng anak sa buaya, nakakala sa taas. Mutago, mubalik, makita na po ni mo. Ganahan lagi sila mo puyo o balay. Mga kaigsunan, unta, kita po sama sa mga taluto. Nga kana bitong ganahan kaayong mupuyo sa balay sa Ginoo. Amen? Nga unta ganahan kay ta mupuyo sa balay sa Ginoo. Bisan unsa man nga mga pagsulay, mga discouragement nga atong madungog sa ato ang mga kasilinganan o sa uban man nga mga tao nga moingon sila ay napagpangalagad, pobre maghapon ka. Ay napangalagad. Kapoy-kapoy ra ka. Mura gusto nila nga pahawaon ka, aron dili na ka musimba o mga lagad kaniya. Apan makaigsunan, mura tagdaluto. Amen? Kaya nga naman, sa dihang na sinati nato ang gugma ni Kristo, bisan daghan kay mga pagsulay nga miabot o midangat baka nato, apan magpabiling hapon nga nagabalik-balik diha sa ato mga simbahan. Amen? Ha? Na-experience ba na nimo? Bisan usaw discourage sa kaaway, hunghong sa kaaway nga ay napag-alagad. Pandemic rong panahon na, crisis, ay nagsimba. Trabaho dira. Daghan kaayog mga pagsulay nga midangat ka nato. Pero nakita nato makaigsunan nga ang kalipay lagi diha lamang sa pagpuyo sa iyang balay. Manamubalik gyud ta sa simbahan. Kay gusto nato mabati ang presensya sa Ginoo. Amen. Kay gusto nato makita ang hari nga nagpuyo sa palasyo nga maong si Ginoong Hesukristo. Palakpakan nato si Jesus Christ.
ang mga taluto sayo nato ni makuptan, pero bisan sa mga balay sa diha sa palasyo makita nato ni. Mo po na kita makaigsunan. Diha karon sa ato mga kaiglisyahanan o simbahan ba makaigsunan. Nagabalik-balik ta din na kay tungod na sayta nga anaa si Kristo usab dinaa atong kauban nga moong hari sa tanang hari. Amen. Gali sa gingong panip ni Haring David makaigsunan in Psalm 84 verse 10, sa gingon niya dira. Ang sa gingon ni Haring David dira, better is one day in your courts, better is one day in your house, 1,000 elsewhere. Sa Bisaya mga kaigsunan, Salmo 84 versikulo 10, yung pang mensahe. Ang usa ka adlaw diha sa imong templo, mas maayo pa kaysa usa ka libo ka adlaw dito sa laing dapit. O palabihon ko ang pagbarog diha sa gangaan sa balay sa akong Dios, kaysa pagpuyo sa mga balay sa mga daotan. Amen. Muna nga ganahan kay tamo adto sa simbahan kay mabati nato ang presensya sa Ginoo sa dihang nakig-uban ta dinaa sa atong makaigsunan nga nagadaig nagaawit diha sa atong Ginoo. Amen. Better is one day in your house or courts na bisan og daghan na kay mga pagsulay miabot ka nato nga nagakuhit ka nato i-discourage ta. Usahay masakitan ta, pero mubalik gihapon ta. Kaya atong kalipay lagi, anaa sa pagpuyo sa balay sa atong Ginoo, nga maong hari sa tanang hari, nga mao si Ginoong Hesukristo. Amen. Ha? Kaya kita nagapangandoy usab makaigsunan, nga ang saad sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 1, ngadto sa 3, iyahag yun ni tumanon, dili yun ni mapakyas makaigsunan, wala lang kay nagapangandoy ta diha sa balay sa Ginoo, nga ato ang mga gisudlan nga makasimbahanan, lakip na pod ang gisaad sa atong Ginoo, nga maong palasyo dito sa iyang gingariahan. Nagapangandoy ta niya muna kita milahutay sa pagsimba nga nakarya. Jesus Christ said in John 14 verses 1 to 3, salig kamo kanako ug salig usab kamo sa Dios. Kay sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak. Muadtuon niya ako dito aron pag-andam og dapit alang kaninyo. O kung makaandam na ko og dapit, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Para bisag asa ako at tuwa usab kamo. Unang ikaw misimba nga na kaniya. Nangalagad nga na kaniya nga balahotayon. Bisag daghan kayo mo discourage nga na kanimo. Aron dili na kamo alagad nga na kaniya. Aron dili na kamo simba nga na kaniya. Pero may lahotay ta. Kaya nasinati nato ang gugmas sa atong Ginoo. O siya lamang ang atong kalipay. Labi na good kumabati nato ang presensya sa Ginoo, mga kaigsunan. Better is one day in your house, Lord, and better is one day in your courts. We love to live in the palace of God. We love to live in the temple or in the house of God. Amen. Kay naa ang Dios, o dili nato kalimtan makaigsunan nga ang Dios anaa sa tanang dapit. Amen. Amen. God is always present everywhere. God is omnipresent. Anaa siya sa tanang dapit makaigsunan. That is why dili landi ay diha sulod sa templo nga kita moduol sa Ginoo bisan diha karon sa ato ang mga panimalay. Ikaw karon nga nagatanaw nagapamati karong mga orasa makaigsunan. Bisag wala ka karon diri sa dapit sa Satellite Fellowship Gym, apan ang Dios uban kanimo. O nagapamuhat diha kanimo makaigsunan. Muna isalig nato sa Dios ang tanan kay makaya lagi niya ang tanan. Huyang man ta,
Gamay man ta, kay hinimo lang ta sa Dios. But there's a God nga atong kadangpan o kaduulan para mabuhat nato ang tanan. Walay imposible din na sa Dios. Mabuhat nato ang tanan dili sa atong kusog, dili sa atong abilidad, dili sa atong kakayahan, but by the power of the Holy Spirit nga anaka nato. Nagapuyo mga kaigsunan. Amen? Si Pablo pa nagaingon dirita maglasa mga kaigsunan. In Philippians chapter 4 verse 13, atong panahon nga grabe na jud ang iyahang mga nasinati nga mga kagulanan. Discouragement, kay daghan kayo ang nagagukod kanila, nagapaantos kanila, kanagsangyaw sila may tungod sa kaluwasan ni Kristo. Nga si Kristo lamang ang dalan, paingon sa langit ug ang kaluwasan. Pero nakaingon si Pablo in Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthened me. Take note, mga kaigos. We can do all things through Christ who strengthened us. Huyang man ta, o gamay man ta, pero ang Ginoo nga atong gilagaran, mao ang atong kalig-on, mga kaigsunan, mabuhat nato ang tanan. Manang ayo pag-atras sa pagpamuhat sa iyang mabulhaton, kay ang Dios nga imong gikauban, Dios nga gamhanan, mga kaigsunan. Do you believe that? Nga ang Dios gamhanan? Do you believe that nga ang Dios nga itong gilagaran gamanan? Nga anak karon nakig-uban ka nato mga kaigsunan. Isalig nato ang tanan nga nakaya. We embrace the word of Jesus Christ. Because the word of God is the food, is the bread of our soul. O gikinahanglan nato si Jesus Christ. Kaya doon na tayo kaaway mga kaigsunan nga dili makita daw sama sa leon. Kinahanglan mo tago tanga na kaniya aron dili ta maunsa sa tong kaaway. Magpalaban ta saya. Ang gikinahanglan nato si Jesus Christ, mututok kita kanunay nga na kaniya aron adunay panagiusa ug mukunhod ang ato mga garbo ug mulabaw ang paghigugma ay mga kaigsunan. O gikinahanglan mangandoy ta kanunay diha sa iyang balay. Labi na gyud katong spiritual house, spiritual temple, makaigsunan. Aron kita sa diin makalahutay diha sa iyang pagsimba. Magapanindog ta makaigsunan. Samta kita magatindog, ganyan akong tanan nga mupiyong kita sa itong mga mata. Kalimtas sa daw nato ang mga nangagi o unya ba. Atong i-focus nga to ang mga Pangulo na karon diha sa tong Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan, ang pulong na atong nadungog karon, upat ka gagmayng mananap, apan gitagaan sila sa Dios o kaalam. Gitagaan sa Dios. Ug ang Dios nagaamping kanunay nga na kanila. Mas labaw pa kaayo kita kay kanila. Bisan gani makaigsunan ang mga langgam nga sayaw. Sumala pa sa gingon ni Jesus Christ diya sa Mateo Kapitulo 10. Nga sa gagmayng kantidad makapalit na kamo og gagmayng langgam. Duha ka gagmayng langgam. Aban sa bisan pa ni ana walay mahulog kanila. O walay maunsa kanila kung walay pagtugot sa iyong amahan. O bisan gani ang iyong mabuhok inihapman. O sa ayaw kamo kahadlok, kay mas pililhon pa kaayo kamo kaysa mga langgam. Uno na pag-ayo makaigsunan, ang gingon ni Jesus Christ, nga kita mas bililhon pa kaayo sa mga mananap. Gali kita giluwas niya. Mianhi siya sa kalibutan, gibiyaan niya ang iyahang gingharian aron lamang sa pagtuman sa maong giplanuhan.
sa Godhead. Mga pag-antos, mga pagbugal-bugal sa mga tao nga nakariya, iya gidawat kini. Kay gusto niya makita nato ang iyang dakong gugma niya nga ni kanato. Gusto sa Dios nga ma-appreciate nato siya. Gusto sa Dios nga magpasalamat ang anak kaniya. Kagihimon niya ang tanan makaigsunan para lang sa ato ang kayuhan. Ang ato siyang pasalamat. Panganduya ang atong Ginoo, mga kaigsunan. Dangop kita kadunay nga anak kaniya. Aron sa diin mahimo nato ang tanan. Gamay man ta uhuya. But there's a God to take refuge. Aron mabuhat nato ang tanan. Awito nato ang ikaw lang, o Diyos, ang gihandom mo. Ikaw lang, o Diyos, ang gihandom ko. Ikaw lang, o Diyos, ang paglaong ginabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang. Once again, ikaw lang, o Diyos. Awiti ang atong Diyos sa kinasigka sa iso. Ikaw lang, o Diyos. Thank you, Lord. Ang gihandom ko. Paglaong ko, kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang. Salamat, O Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-iugma mo sa matang ngayon, matinanong ka ang kinabuhi ko. Ihalagyan mo ang umamo, O Diyos. Sama ko sa patong awiton, ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, yes Lord, ikaw lamang, O Diyos, ang among gihandom. Ikaw lamang, O Diyos, ang among paglaong. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko. Kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang. Salamat, O Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-iugma mo sa mata di gayon. Matinanong ka ang kinabuhi ko. Ihalagyan mo akong mamuhos. Salamat po, Jesus, sa pag-iugma sa mata di gayon. Matinanong ka ang kinabuhi ko. Ihalagyan mo ang umamo, Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-iugma mo. Papasalamat ko kay mga nakalimutan. Isa ba naging kayo dito? Matinudahan kay kangani ka na. Ang kinabuhi ko, ihalagyan
nga imong gibabot ni mga kanamo ka. Ini kagabi. Dako ang among pagpasalamat kada kanimo. Kay sa dihang nabasa na mo og nadungog ang imong mensahe, nakapapukaw kini diha sa among mga panghunahuna. Nga bisan gani di ay ang mga gagmayng mga mananap, imuhang giatiman o imong gitagaan o kana. Unsa na ka kami Ginoo? Nga imong gipakamatyan, nga imong gianhian, nga imong gibiyaan ang imong gingharian para lang makapaton kami sa maong kaluwasan. Lord, ha namo o Diyos, nakita o napukaw kami o Diyos nga dapat pasalamatan ka, pasidunggan ka. Kaya Diyos, di ay ka nga kay bulungan o katingalahan ka nga nagkikuban ka namo nga among galagaran. Dalaygon ang imong pangalan o Diyos sa walay Diyos. We thank you so much, Lord. We praise your name, Jesus. All the glory and honor, Lord, tonight belongs only to you. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord, and our kings, and our Savior, everybody will say Amen. Amen. And maayong gabi ka na ito, tanan ito, palakpakan na ito, buhay ka Diyos. Hallelujah. Tunay ngang dakilang iyong pangalan, Panginoon. Dakila ka, O Diyos, sa lahat ng panahon sa aming buhay. Ginoong Diyos, nini nga gabi, Ginoo, mapasalamaton kami. Tungod kay maayo kagayon, o kanunay ka Ginoo nga nagatiman nga ni kanamo. Salamat Ginoong Dios bisan pa man Ginoo sa mga pulong nga among nadungog. Salamat Lord nga sa diin Ginoo kini nga mga pulong naghatag kini kadasi kalipay Ginoo nga ni kanamo. Nga bisan Ginoo kami madagma mahuyang man Ginoo, gamay man kami Ginoong Dios. Pero kanunay ka Ginoo nga nagasaan nga ni kanamo Ginoo, imatod pa sa imong pulong Lord diha sa Hebreo Ginoo, dili mo kami taligdan o biyaan. O kanunay ka na lambo Lord, amon ginakuptan. Salamat Ginoong Dios nga ikaw Ginoo, nga padayon Ginoong Dios nga padasi gani kanamo. Salamat Ginoong Dios bisan pa man Lord sa alagad nga imong gigamit alang kanamo. Nini nga gabi Ginoong Dios. Salamat Lord padayon kay Ginoo nga magapanalangin nga na kaniya. Usab Lord kanamong tanan Ginoo nga aniya karon Lord, temporaryo Ginoo nga amo i-close kini nga panimbahon. O padayon kay Ginoong Dios nga mapamuhat sa among kinabuhi, magapamuhat sa matag usa namo kakasing-kasing Ginoong Dios. O padayon kay Ginoo nga magapalipay, magalig-on nga ni kanamo. Hallelujah. Labi na Ginoo nini nga maulahi nga mga adlaw. Kanunay namo Lord ginapangayo ang tabang Ginoo nga gikan nga na kanimo. Salamat Lord, bisa pa man Ginoo sa kinabuhi ni tatay, kinabuhi ni nanay, Sir Daniel Ginoo, sa tanan Ginoo, nga staff din sa EMC. Padayon kay Ginoo, magapanalangin ka namong tanan, ug usab Ginoo sa tanan nga ania karon sa Eagles Ministry o God, sa gymnasium. Padayon kay Ginoo, magapanalangin nga ni kanamo. Samtang Ginoo, magabulag-bulag kami, ug magapamauli sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay. Salamat Ginoong Dios nga baon namo ang kalipay nga gikan nga na kanimo Ginoong Dios. Hallelujah. Magahawan ka Ginoo sa dalan nga among pag-aagian. Aron sa Ginoo, maabot kami sa among mga panimalay nga safe and secure Ginoo, kay gitabunan mo man kami sa imong mga pako. Dalaygon ka, himayaon ka sa walay katapusan. Tanang mga pagpasalamat, tanang mga pagpasinugong, diha lamang kanimo pinaagis sa pangalan ni Ginoong Hesus na mong bugtong manuluwas. Ang tanan magaingon, Amen. Hallelujah.